Ay, nasitag ko. Bawa pa man din ako ma-record. Muna na akong latay. Oh, Let's just break it down. Oh. You and me uptown, dancing all around till the Kaya po kini kita may ailang kuan. daga nag-abot ninyo ha. Daga mo mag-abot. Naibasok. everyone can see your anger is misplaced. Uy, nana po ni. Ha? Ha? Kalisod. Murag. Mangilog-kilog. Ano, di maagin na ko mahug. Oh. Imo pa di i-repair na sinila sinumang-gida. Naputol man na. Plano i-repair di ay kay. Nakoy paglabay. Ay Ginoo. Ay kalisod sa man niyo. Ay! Dangog. Oh. Come on, listen to me. I've tried so many times to tell you this is as good as I can be. Why isn't it enough Parabaos. to be Shit. faithful and also be the hit of the party? Let's just break it down to you and me uptown. Uy, inahan. Oh? Uy, Ginoo. Panagmangi. Uy. Hmm? Dito may agi ato nga side, oh. Murag lisod. Ay, Ginoo. Nahirap yung matiguang ka. Masakas bukit eh. At ang LR. Uy. Intak pa tong BMW. Intak pa ang BMW. Tulog sa ginawa eh. Nag-abot siya kong ginawa. Kwarto tahon. Duha na to kasako no. Ang gamay na kay ang magbuhat na to pwede na pong gamay ang bahin.
Lagi? Mani merkado sa dait. Ano may magkomprahan sa una before pandemic. Nga may baligya doon sa mga gamay nga karinderya. PCC. This is my place, and this is the Kangawa Elementary School, and I used to spend all my elementary grades in this school. And this is my neighborhood, our house, and mga punik ng mga humagi pang harvest lain ng mga tagyani. And kani ang amo wala na mo kanuhuli kay titirang gamaya organsi sa labor. So kami na lang ang nagbuwad kay madapa man po sa lihok. Mana? Malagay pos? Oh, buslot dito. Ito may lagi dagang sako dito. Ha? Naghuwat sa. Naghuwat? Naghuwat ba? Naghuwat sa. Napoy tennis court dire, basketball court. Usan ni sa nakadabog na sa Kangawa ng nagdikay kahoy sa mahugan ni. Tabang ka dito daw? Lola. Ah. Kuha na pong sisig. Gamay naman din na. Video na pa. Pugma na pa ni balik. Subukan niyo ng kadong. Lamat ah. Money ang stage sa Kangawa Elementary School. May no magkoko daw ko. Dong. Magkoko pa talaga tinggaw. Ikaw. Ala ka.
Ha? Pabugnaw, pabugnaw. Salamat. Ninot na kayo ang Kangawa Elementary School under the ano ba? Nindot na kayo ng akong big sister ang principal ng din niya, and nindot kayo ang performance ng gwapa umayo ang Kangawa Elementary School. Masahan yung improvement sa school, no? Magdepende dito na sa paningkamot sa principal and their teachers. Balik na ko sa balay kay human naman di paghito. Tabang man ta pa.